Mga pamilya sa biktima sa naslunod nga barko gibutang ubos sa stress debriefing. Giapil usab sa stress debriefing ang mga sakop sa search and retrieval operations. Kaganinang buntag, naundang ang pagdive sa nalunod nga barko human sa kusog nga sug sa dagat. Ryan Sorote, Suginlimi. Buntag pa lang ingon ni ani na, kadako ang mga bawod sa kadagatan sa South Road Properties. Apan bisan pa man ni ana, padayon gihapon sa search and retrieval ang mga sakop sa Philippine Navy o Philippine Coast Guard. Gani, duha ka mga patayng lawas ang ilang naog kagpasado alas 7 sa buntag ganiha ug laing usa karong hapon. Apan pagkalas 10:30, temporaryong gihunong ang operasyon sa mga rescuers tugos ra kusog sa sug sa ilam sa dagat ug dagkong mga bawod. For the reasons nga medyo unfavorable ang current, ang surface current na to, strong waves, and then ang underwater current, dili pod maayo, no? Karon lang hapon, niabot sab sa Incident Command sa Talisay Fishport ang mga sakop sa Department of Health Manila ug aguson aron mohatag og psychological intervention, lakip nga gibutang ubos sa psychological intervention ang mga miapil sa gihimo nga search and retrieval operations sa kadagatan tungod kay sila mismo ang una makasugat sa mga patay nga lawas sa mga biktima sa trahedya. Yung mga families with missing relatives, sa mga those who are grieving, we will just take care of their psychosocial well-being, including the service providers. Ryan Sorote, News 5. Dili lang panginabuhi sa dagat ang naapektuhan sa lungsod sa Cordova. Pipila sa mga residente nga namuyo daplin sa dagat nireklamo sa gipamati sa ilang panglawas. Dennis Tanok, Suginlimi. Sukad miabot sa baybayon sa 11 ka mga barangay sa lungsod sa Cordova ang oil spill, kanunay nang nagsulob og surgical mask si Raquel Barrio Quinto. Buntag niadtong Sabado, nabantayan sa mga residente dinhi sa barangay Dayas ang kabaho sa krudo. Tibuok good mi adlaw nga nagdiri hasta gabi. Then kami ba yun na nakakuan nga naagid kay baho niya. Sige kung suka, mao hindi ko pwede nga kanang magtanggal og mask. Gawa sa epekto sa oil spill sa iyang lawas, apil sab nga naapektuhan ang iyang pagpamaligya og seafood. Wa nay mudagsang turista, mapalokal man o langyaw sa dapit, aron mukaon sa managlumbay nga kananan dinhi sa Dayas kung ikumpara niadtong wa pa mahitabo ang insidente. Nangamatay sab ang mga isdang pugapo dinhi sa barangay Bangbang nga gibuhi sa mga mangisda sud sa Payaw. Gani ang ubang mananagat, nag-drive na lang og taysikad isip alternatibong panginabuhian. Wa na nagdalo sikad kay tungod sa binanggay sa barko na daghaking oil nga datag. Dinhi sa pampublikong merkado sa lungsod, nagnihit ang isda ug uban pang produkto sa dagat. Uban nga gipamaligya dining isda, kinhason og lato, nakuha sa kadagatan sa Cordova ug sa mga kasikbit nga isla. Mga ingon arong orasa, mahurot na taning isda ni nang Florida days pero hangtod karon bisag gibaligya niyag katunga, papagid mahalin. Manang pili baligya nimo ani imong isda sa bato? 40 na lang. Sa una pila may baligya nimo? 120 unta. Gani hasta ang kinaham nga bakasi sa Cordova, way namalit. Kuwa to mahalin ang mga isda ni ng Flor de Lis, kini mga bakasin na ng Anita, wa sa mahalin. Nang Anita, inaro oras hurot natin yung bakasin. Hurot dyan siya, sir. Yaron, wajib wa ibig sa kaputos. Dunay mga taga Department of Trade and Industry ang misuhid sa public market sa Cordova. Nami oy price monitoring karon nga gipahigayon dire. Kay this is after effects sa na-declare man ang Cordova og kuan calamity area. So automatic ang DTI upahigayon gyud og price monitoring para mabantayan kung wa bay mokalit dili ba mokalit og saka ang presyo sa atong mga basic commodities or prime commodities. Giangko nilang Cebu Governor Junjun Davide o Cordova Mayor Adelino Sitoy, wa pa sila masayod kung kanus matapos ang pait nga nahiaguman karon sa maong lungsod. Human nga gideklara sa lokal nga kagamhanan sa Cordova ang state of calamity, ang tibok lalawigan sa Sugbusab ang gideklara niini sugod kagahapon. We cannot really determine may unani mag-on. This usually takes time. Sa akong hibawan, kang Gimaras sa 2006, which was the worst oil spill in the Philippines, recorded, niabot to 3 years ang pagpalimpyo. Dugang ni Davide nga ayuda sama sa pagkaon una ang ipangapod-apod sa mga apektadong residente, ilabi nagkadtong mga mananagat nga wala nakapanagat sukad sa pagkalunod sa MV St. Thomas, Aquinas. Dennis Tanok, News 5. DNA testing gipahigayon sa mga patay nga lawas sulod sa punerarya alang sa identification.
Buot sa nagpahigayon sa testing nga matapos dayon kini aron dili mokatap ang sakit gumikan sa advanced state of decomposition sa mga lawas. Jinky Bargio, Sugid Limi. Way hunong ang pag-abot-abot sa mga tagtungod ug mga paryente dinhi sa Cosmopolitan Funeral Parlor sa Danhungkera kaganiha. Sagad kanila buot nang mukuha sa mga patayng lawas sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Apan ang problema, kinahanglan pa nilang musumiter og mga dokumento ti mailhan nga sila mao'y tinuod nga paryente sa mga biktima. Apan ang hepe sa Regional Epidemiological Surveillance Unit Conreso 7 dunay pagpasabot ngadto kanila. Matud ni Dr. Expedito Medalla, at bago natin i-release ang mga patay, yung mga bodies identified, there must be a clearance coming from the DSWD and coming from the SOCO itself or the NBI. kaganiha ang PNP Crime Laboratory 7 mipaygayon sabog DNA testing sa mga patayng lawas sud sa morgue sa Cosmopolitan. Kini kabahin sa disaster victim identification aron dili matud pa kini magkatibuag. Sa 65 ka mga patayng lawas nga gida sa maong punerarya, 54 na ang ilang na-examine sukad kagahapon. What we are doing now, na kumukuha tayo ng femur as DNA sample, and this DNA samples will be brought to Camp Crame for DNA profiling. Gipaybaw sa Crime Laboratory nga posibleng magdala og kadaot sa panglawas ang baho sa mga patayng lawas busa ila kining gipaspasan karon. May mga guidelines na kami kung anong gagawin para ma-eliminate tong risk of health hazard. Ang inahan nga usa sa mga survivors nga si Marche Sikuya pabiling malaumon nga unta makit-an pa niyang iyang duha ka mga anak. Nang kami murag wa kasabot sa mga ipambati karon nga sana nag-declare lang og abandon the ship para ang pasahero luwas wala nila ibabalik sa accommodation. Jinky Bargio, News 5. Laing tulo ka patayng lawas sa pasahero sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas ang giila sa mga kabanay kagabi human sa public viewing nga gipaygayon sulod sa Cosmopolitan Funeral Homes. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Unang giila sa ilang mga kabanay sila si Pablo Bilazzo ug Lorena Turiana, crew member sa Tugo Travel. Samtang si Helen Española nga taga Generaluna Siargao Island, giila usab si ang bayaw nga si Prelen Blancada. Nagkuyog ang magbayaw nga sila si Prelen ug Helen sa pagsakay sa barko ni adtong Bernes, uban ang lain pang duha nila ka mga higala. Gawas ni Helen, naluwas ang tulo. Inang itom nga sling bag nga gibakos ni Helen aron kasudlan siyang cellphone sa wa papadayong miunlod ang barko. Mao'y timailhan ni Prelen sa pag-identify sa iyang bayaw. Yung mukha niya, ate, di na siya makilala kasi sira na eh. Kilala ko sa damit niya, sa suot niya, saka dito. Sa ganito niya nakuha. With regards to the IDs, kay positively identified siya na recovered ang mga ID sa iyahang possession, and also with the positive identification nga makuhaan sa claimant, we will be deciding on that later kasi pero ang standard protocol natin talaga, we have to be on the scientific identification. Only two were identified because of the IDs that were found in their possession. One was wearing an ID and of to-go and wearing a to-go uniform, while the other one was had an ID inside his wallet na na-recover namin from his pants. So, yun yung ano namin. Yun, dalawa lang yun. But there is another one na na-recover na meron siyang bag in her possession na may lamang mga passport and IDs all under one name. Human sa viewing kagabi, niabot sa punerarya sila si Cebu City Mayor Michael Rama o Konsehal Dave Tumulak. For as long as it has been identified, number two, of course, especially I have known that one handing from the side of NBI, which is Dr. Lara, and to go will be a part of saying that it will be okay on their part as well, and they know too well about the primary, the secondary, especially on those first mga few numbers nga were recovered the first few hours after the vessels sinking.
Yes. Mapadagi na kay ang gusto sa ato ang mayor nga dili malangay kay dili lalim magpagpaabot sa pag-antos kaguol, no? Nga dili malangay. Sa 34 ka mga patay nga giila na sa ilang mga kabanay kagabi, 18 diini gikatak ng dad-o na karong adlaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya didto sa Mindanao. Ray Pasaporte, News 5.